kani adto maabot pa sa ilahang kapilya sa Lower Malok Barangay Labangal Jensen ang paglinabayay og bato sa mga batan-on atol sa karon hapsay na matud pa ang ilahang lugar kay sa una magliso yun dito sa hay, magbadlong ba saksi man sa kagawat kakagawad kay dito man dyan na siya. Gubot ka ayon, niya sa hay, pag matulan magmeeting mi me dito sa among GKK. Ang mga bato, mga abot lagi sa atop sa simbahan, mga buslot yun ang atop sa mga simbahan di asanto ninyo. Magrayot sila nyo, uban, magdagan dira sa kilid. Wala na sumalapay mga kagobot sa ilahang dapit o wala na sab may patimaw ang mga dayo ng mga batanon. Kinihuman nga may namatay nga grade 12 student milabay ng mga bulan gumikan sa rayot. Malinaon namin dali, makatulog namin ng insakto. Pag mata na magbuntag, okay na, na tanan. Moray, wala na may nga magrayot tryot pa kung, kung sa wala na. Maayon na kaayang midiri. Okay. peaceful na kaya ni among lugar. Matod pa ni Puro Kagawad Armando Torrejos, aduna sa mga naga-volunteer nga residente nga nagabantay sa ilang palibot aron malikayan ang kasamok. Uh, sa pagkakaroon, na nga mga palibot diri, wala na yung mga kagubot. So, katong nakaagimi o kagubot-gubot diri, unya nahusay. Anam na dyan yung mga padlong dyan. Kay two times naman na hitabo gusto nga maabot pagkakatulo. Kay basig, naanap po yung mga kinabuhi nga makalas ba. Uh, panawagan ako sa mga residente sa may lower malok. Nung ta, uh, padayon ta sa ito magbantay ta sa ito ang uh, sa itong palibot. Unya, atong mga anak diri nga musulod na ng kagubot-gubot. Wala nga ito ang tambagan nga yeah, dili na sila magsulod ana. Dako ang kalipay og pagpasalamat sa mga residente sa nasinatiang kalinaw og nang hinaot sila nga kini magpadayon aron mas sigurong luwas ang mga lumulupyo sa lugar. In the heart of changing lives kini sa enemy magpun, Bri Gada News.